Minaw man diring dapita. Nabaka ko'y ma-hold up diri. Naraba ko'y kwarta. Kinahanglan kung may ma-hold up diri. Diri kong mag-agi. Diri kong mag-pisto kayo. Asing na mo agi diri. Oh no! Dito natang. Mingaw man gyud. Diri siya. Ulat ra ko diri basing napay grasya mo abot. Kani na ni agi. Tangan ako ning bataan ni. So daghan ning dala. Hoy! Stop! Dong, gulok. Ay lihok. Andap ni bay. Wala ko dala diri. Saan sa imong dala bay? Saan na kay kwarta diha? Wala. Kani ang sebra na ni sa ina. Sige ra na boss, lokal ra na gikan Changi. Bali angay. Ini mo short sebra na ni. Oh, gisi-gisi na boss. Ang sinilas unsa man ni? Adidas na boss. Adidas, kini Adidas ambi ni. Ambi ni. Ikaw, dalagang talikod. Agan. Kilala ko sinilas. Baligyan na ako ning mahal. Atang sa Audrey lain basin na pwede kang grasya maabot ron. Wait! Stop! Oh no! Dali! Hindi mo... Sama ni? Bina. Email ni boss. Ay, bahala ka dira. Dalagan. Offside. Katulong ako biktima. Kandi kimura ni Chadang rin yung kawanan ni. Huy! Stop! Ano? Oh no! Hold up eh. Hold up eh, boss? Sebran alim sa nila. Iliw ka kay paksit ubul-ubul ni mo ron. Sebran alim. Wala tanan sir, podcast sir. Ni ang brand wala. Kani unsa man ni? Kuani mo rilo. Sige mo na pulis si Suwa. Kani amin ni, unsa man ni sir? Sunilas unsa brand ani? Bayanas na. Rabla to na. Ay tong pulis ha. Ilagang-lagan na. Dagkan na pukul ako si katulong biktima. Datok ako ani. Dahil na ko itulos tas bulang rumpit sa uno. Matang akong paglain dali. A few moments later. Saan mo nang dapadilin eh? Ano man siya bayan yung tambok o bayot nga urang kinibutiting na madaan yung tawahan sa mga kadilin eh. Sige na, kani. Hoy! Ay! Sa'yo to, boss? Ay, yo, kay hulap eh. Ay! Ayaw ka hulap pa, boss! Hulap niya kung sa mina. Sa sulod ani mong Ay! bag. Kuhaan lang ang pagkababae, boss. Ayaw lang patcha, boss. Ayawa! Di ko gananin mo. Di pa ka ganahan ng dako ka na kong pubs, boss. Di mo Ay! ano na? Ano kwarta? May kwarta ka rin? Ay! Oh no! Kuhaan lang ang pagkababae, boss. Di ko gananin mo. Kay mura kag butitin. Uy, guwapa kayo. Tapay kong legs pati kayo. Tarok ning kutsilos imong tiyanon. Ayaw, sir! Dagan siyang. Dagang itiin card.
Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw? Kadiri. Ayaw, sir. Say na tayo. Nakinig na lang ito. Ganun ba? Lakaw na, lakaw na, lakaw. Naik cadang pa. Uy. Kini dagang kwarta. Dagang kwarta sa bangko. Dagang akong kwarta rong pizza unoy ako pulang dito sa kandaw ay. Ay gadagan akong kwarta ani. Pag siniswerte nga naman kini na motor. Ano ko yung masakyan. Hunong bay, hunong. Unsa ni sir? Hundap ni hundap. Hanap ni sir? Hello, lara boy. Abi motor. Naog. Sir, di na ako. Sir, wala pa na naimpa, sir. Ay, bahala ka dira. Yara. Sa akong ni pag-andar ng motoran. Kung balong andar ng motoran. Sa akong sa motor diri. Ati mo sa motoran ko ni andar ni. Ali diri, ali. Tabangin ko ikaw drive. Ikaw drive. Dito, ihatod ko dito. Lugar. Andar ng motoran, ni dayon ng motoran. Tara. Awit, sir, awit. Ano ka? Meanwhile, Sa lugar, anong dala man kunin mo dali bay? Ingon man ka nga, dala ko sa gasa. Ibalik ko. Muna ka itong kawatan, no? Atong tiraduro na, be. Ikaw yun, imong gikawat ang akong pagkababaye. Animal ka. Imong ikaw nga Adidas nga chanilas. Tara, let's go. Diri. Ikaw ba? Apil ako. Busy ka mo. Liwang nga. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo